And for now nga naa diri gihouse ang atong mga COVID patients, mild to moderate na diri. Sa una mild asymptomatic to mild lang. Karon to moderate. Di na to paabton nga pati ang severe diri kay wala na hospital mo dawat. But anyway, nangandam na pud mi daan. We bought 2 high flow oxygen or fast flow oxygen amounting to 330,000 pesos each. Dungag pa mi ana. Pagkakaroon ng hangyo man si Dr. Arce na sa National Hospital or Provincial Hospital, atuwa sa itong ipahiram ang usa. Tandaan na siya nga sa una katong functional pa ilahang high flow na severe nga hapit na bugto ang kinabuhi tungod sa high flow nasalba niya. And hoping nga magpahiram ta makasalba pud ang kinabuhi. O gani siguro if the city council will authorize me to donate it to the provincial hospital, maybe Joe, i-authorize na lang ko nga i-donate na to sa provincial hospital ang high flow oxygen machine. So mao ni no ang kahimtang nato karon hinapaunta nga padayon ta sa ato ang tinguha as what we agreed and declared as servant leaders that we will make Digo City a city of choice to live, dwell, and visit and do business. And we will continuously strive to raise the standard of public service in Digo City. Daghang salamat ug hugpong Digo sa inyo.